Lawas sa lalaki nakitaan nga wa nay ulo kinataw dito sa Barangay Biga, Toledo. Usa ka langyaw nga hubog nahulog sa taytayan, patay. Nagmotorsiklo naligsan sa bus human mi overtake. Mayor Rama Miquiabaw nga na-disqualified sa bidding at supplier sa City Hall. Sakop sa back ni padayag nga initial assessment lang kini. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, ania na mga balita uban ang kanatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes petsa 3 sa buwan sa Nobyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang hatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, gihulagway sa kapulisan sa rehiyon ug sa lalawigan sa Sugbo nga sa kinatibukan malinaw nga gisaulog sa mga Bisaya ang adlaw sa mga Santos ug kalag kagahapon ug niadtong Sabado. Samtang matud ni Cebu City Councilor Dave Tumulak Glenn, kinsang mausay usa sa mga nagmonitor sa seguridad sa dakbayan sa Sugbo nga malinawon sab ang syudad atul sa kalag-kalag. Andrea Patanya, Suginlimi. Sa assessment nila ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ug Cebu Provincial Police Office Director Noel Gidiamak, nagmalinawon ang kasaulugan sa adlaw sa mga Santos ug Kalag sa tunga-tungang Kabisayan, ingon man sa lalawigan sa Sugbo. Wa sila natala mga insidente sa pagpanguot o pagpanuli sud sa mga samang ug wa sa crime incidents nga dunay koneksyon sa kasaulugan ang nahitabo. Normal ra sab ang mga ginagmay nga problema nga nasinati sama sa paghuot sa dagan sa trapiko, pagsikit-sikit sud sa mga samang, traffic accidents, panaglali sa mga terminals ug kakuwang sa mga bus. Mitabang sa kapulisan isip force multipliers ang mga tanod sa kabarangayan ug uban pang ahensya sa gobyerno, hinungdan nga nagmalinawon ang kalihukan. A large percentage ng maintenance of peace and order ay nasa kamay din ng community. The local government executives, yung mga barangay chairman natin, yung kanilang mga tanod na ginamit natin sa ating pagbabantay, pagmamanman. Wa pagilibgas ang full alert status kay kinahanglan pang bantayan sa mga pulis ang mga terminals ug pantalan ang mga taong na mauli. I'm sure napasiguro tayong mga kaigsuunan who are not able to catch up sa pag-uli, especially those coming from the island municipalities. Binantayan gid hapon. Until now, gibantayan hapon ng terminal. Ang Asia-Pacific Economic Cooperation Summit na sab ang gipangandaman sa PRO7 karon. Bisan ug wa pay kumpirmasyon kung ibalhin ang Senior Ministers Informal Meeting karong Disyembre 8 hangtod 9 gikan sa Legazpi City padung dinhi sa Sugbo tungod sa volcanic activity sa Bulkang Mayon. Ang CPPO, seguridad atul sa kasaulugan sa Pasko ug sinulog na sabang ilang gipangandaman, hilabi na nga posibleng pahimuslan sa mga daotang elemento ang maong okasyon. Sa dakbayan sa Sugbo, matud ni Konsehal Dave Tumulak nga malinawon sab ang dakbayan atul sa kalag-kalag diin way mga dagkong panghitabo. Usa sa nakitang rason ni Tumulak, mao nga hingpit nila napaabot sa katawhan ilabi na sa mga ginikanan ang ilang mga pahimangno diin nakatabang niini ang media. Pagtimaan na to sa adlaw sa mga kalagog, mo ni siya pinakamalinawan so far. Okay. Andrea Patenia, News 5. Namatikdan nga mas daghan ang mga pasahero karon sa Cebu South Bus Terminal kung itandi sa milabay nga kalag-kalag. Bisan og gidungagan ang mga biyahe sa bus, wa gihapon maato ang kadaghan sa mga pasahero. Jinky Bargyo, Suginlimi. Sukad na Oktubre 31 hangtod Nobyembre 2, way paghubas sa mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Gani nagkuwang ang gideploy nga 400 ka mga bus. Bisan ang 8 ka mga suroy-suroy buses, wa sab makatabang sa nang hinobra nga pasahero. Wa ta mag-expect ato kabaga kay sa previous year na di man kay ingon niya ato kabaga. Karon pertindaghan gyud may dagsag gyud pagayo ang mga pasahero. Gibana-bana ni Dusaban nga mas dako ang ilang kita karon kung itandi sa milabay nga mga tuig. Gibana-bana sab nga miabot sa kapin 600,000 ka tawo ang midagsa sa CSBT ug base sa assessment sa Kapitolyo, malinawon ra sa kinatibuk-an ang bus terminal. 0.8 ang labaw sa kuan lang sa month of October lang. Ang
ang October, ang November 1 pa na mo makwenta. Di na kayo daghan ang nagbagulbol ba nga wa man nato malikay nga daghan kayong tao nang abot dito, pero at least organized gamay niya. I was told also nga orderly manner, except it was very crowded lang yun. Karong Pasko naglaraw ang CSBT management nga makigtagbo sa mga nanag-iya og V-hire aron mutabang og pasakay sa mga pasahero. I-recommender sab sa PGSO ang paghuwam sa 16 ka mga suroy-suroy base sa kalungsuran sa habagatang Sugbo. Kinahanglan sab nga magdugang og mga units ang mga bus operators. Sa mga pantalan, nag-abot-abot sab ang mga pasahero. Jinky Bargio, News 5. Pambot nga gisakyan og kapin sa napo ka tawo nga gikan nga lagkalag sa Bohol na pagnganog makina duol sa Lawis Ledge. Luwas kining nakadunggo sa pantalan sa Pasil kagabi. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Luwas nga nakadunggo dinhi sa Pasil Fish Fort kagabi ang pambot gikan sa Bohol nga gisakyan sa 14 ka tawo nga naglakip sa 3 ka bata. Usa sa mga sakay niini mitug-an nga gikan sila nangalagkalag sa isla sa Kwaming, sakop sa Inabanga, Bohol. Alas 4 kagahapon sa hapon sila nigikan sa isla apan pag-abot nila sa Parula duol sa Lawis Ledge sa dakbayan sa Talisay, kalit lang silang nakasinati og engine trouble, hinungdan na paong ang makina sa pampot. Nagsigir mi kayo ayo dito, magin maayo, di naging mandar ba? Dapat to nagkuyawan na lang. Nakayawan mi. Oh, nanawag na lang mi sa kuan Coast Guard. Tungod sa kakuyaw ug kabalaka, nakahukom ang mga sakay niini nga manawag na og Coast Guard aron magpa-rescue. Gitataw ni Pungkol nga di pasaruan ang maong pump boat. Ang report nga nadawat sa Cebu City Command Center, dunay pump boat nga nasangad. Hinungdan nga dali nilang gipahibaw ang Coast Guard. Duha ka speedboat sa Coast Guard ug bantay dagat ug laing 3 ka pump boat ang mirescue niini. Ang atong bantay dagat sa Cebu City mo responde dayon na mo ning atong gibuhat ron. No, nitabang ta sa pagpangita base kung sa pato ikatabang kay atong speedboat daghan ang karga, life jacket, PC. Wa dayon magkahibaw anay ang Coast Guard og bantay dagat dihang ilang nasugatan ang maong pump boat nga way suga. Mao nga awhagon ni tumulak ang tanang pump boat operators nga magbutang og suga o bisag color coding. Isip ilhan nga naabiriya kini aron mabantayan dayon sa ubang sakayang pangdagat. Katong ganina ayo pinarton ako, so nagplano ta magpanday tagbalaod, no, nga paghatag og seguridad, proteksyon sa mga sumasakay sa mga gagmayng sakayan sa dagat. Nga kinahanglan magbutang gid sila og mga timailhan og luwas ba ang pambot o peligro ba ang pambot. Dugang sa konsihal nga lakip niyang iapil sa pagpanday sa ordinansa, mao nga ma-regulate ang pagdunggo sa mga pambot nga mudunggo sa Pasil Fish Port. Ray Pasaporte, News 5. Hangtod karon wa pa mailhi ang lawas nga napalgan nga way ulo sa Barangay Biga sa Dakbayan sa Toledo. Gawa sa iyang patik, usa ka kwintas nga nakit-an duol sa lawas ang nagpabilin nga timailhan sa kubo nga lawas. Ryan Sorote, Sugin Limi. Napalgan nga wa nay ulo og kinataw ang lawas sa kalalaki sa sitio Makatul, Barangay Biga, Dakbayan sa Toledo. Nadiskubrihan ng patay nga lawas sa usa ka lungag doon sa usa ka biga pond pasado alas 7 kagahapon sa buntag. Dunay ubay-ubay nga dinunggaban ang biktima sa iyang ulo, dughan og kilid. Doon na kinitato na bitin sa nga dughan. Cruelty ang himo kay nganong giputol pa man jud ang yang kinataw. Pipila ka oras nga gipangita sa kapulisan og sa mga residente ang ulo og kinataw sa lalaki apan wa gid kini nila makit-i. Walay ulo nya iyang genital organ putol. Wala na mo na recover na ang nangawala nga genital organ ug ang ulo. Pagkakaron, bugtong gisaligan sa kapulisan og sa barangay officials kung dunay ma-report nga na-missing sa ilang lugar. Karon ko di pa man ito makuan kay ang mga tao na nagkut pa sa minteryo, nang gawas ba. Karong hapon, ikaw man rin, may bawanan na mo kung wabay na pero nakita na ko di man taga mo atong Iglesias pagkataw kay puti kay siya. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita, usa ka babay mi-claim nga ang iyang kapuyo ang lalaki nga nakit-an nga wala nay ulo. Apan dili kini makasiguro kay ang iyang kapuyo kaniadto walay patik. Andrea Patanya, Sugin Limi.
Matod sa hepe sa Toledo Police Superintendent Ricky Dalinis, usa ka babae ang midangop kanila kinsa nangita sa iyang live-in partner. Usa ka Epifania Bahes nagtuo nga iyang live-in partner ang lalaki nakitang wa nay uog kinataw sa sitio Makatol, Barangay Biga, Toledo City. Iyang giilay ang kapuyo nga si Aloni Olasiman, 38 anyos, tagalungsod sa Tuburan. Apan suma ni Bahes, di siya makahinumdum nga dunay patik nga bitin si Olasiman sa iyang dughan, sama sa nakitaan sa lawas sa biktima. Hinuon o sa kabuwan na silang nagbuwag human sa pipila ka tuig nga panag-ipon. Nung nagsama daw sila is wala pa siyang tattoo. So may pupunta pa nun na parang kapatid ata. So baka ma-identify nila kung siya talaga. Hangtod karon wa paghihapon makiti ang uog kinataw sa biktima. Matod ni Dalinis, posibleng love triangle ang anggulo sa krimen sanglit giputol ang kinataw ni ini. Gimando ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guilliamac kapakuhaan og fingerprints ang namatay. Wa paghihimo ang autopsy hangtod nga aduna nay tagtungod. Ang Provincial Investigation and Detective Management Branch gimanduan ni Guilliamac sa pagtabang sa pag-imbestigar uban sa gi-chop-chop nga lawas sa babay nga nakitang gisud og maleta sa Barangay Lana sa Naga ni atong miaging simana. Hangtod karon, wa pa mailhi ang biktima ug ang suspect sa krimen. That is happening, no? There is but I cannot consider that alarming. Ang importante lang is we need to know the identity so we can fully conduct the investigation. Andrea Patenia, News 5. Upat ka tawo na biktima sa pagpamusil kagahapon ni atong Sabado o Biyernes. Ang usa kanila namatay gyud pag-abot sa Tambalanan. Ryan Sorote, Suginlimi. Gialarma sa Pardo Police pasado alas 3 kagahapon sa hapon ang hubog nga era kinsa nang hagis og nagdala og revolver diyang giklales inyang iyang asawa sa Sitio All Season Barangay Cogon, Pardo. Dugay nang gireklamo sa magpasalba kini kun mahubog diin sa makaghapon iyang gipusil sa tiil ang iyang silingan nga si Jolly Joy Dahuya kinsa daling gidala sa Tambalanan. Ang sospek nga suway nga miikyas na musil sa mga pulis nga bigukod kaniya hinungdan nga napugos ang mga pulis sa pagbaos waray na 4 sa pagsinukliay og bala. May makagsab ang igsuon sa dinakpan nga iyang gibabagan ng mga pulis atol sa pagresponde. Nya ako ni dagan ko. Kani dagan man sad ka? Dagan ko hindi ko dagan ako ako pamilya ko. Nawala na ako pamilya kayo ako nang kamot ko pero ako pamilya hindi ko. Ana lain harbay gitu mahadlok ko kuan mo to nga bisil ay ran sir siya. Ticho ko kagawas kay gunitan ko niya. Pagprocess sa among pag-arrest ding masa nagpugong pagdakop na mo para sulisod ng dakop niya. Nalandig sa Tambalanan ang duha ka lalaki nga gipamusil samtang nagsakay og motorsiklo pasado alas 3 sa hapon niadtong Sabado. Giila mga biktima nga silang Clemente Gavin Jr. taga Kanhulaw, Lapu-Lapu City nga naigo sa liog og si Janister Humiaw taga Mabolo nga naigo sa Papangig. Gingong gikan sa sudunong bahin sa Barangay Tejero ang duha og pagwas na sila atubangan sa Blessed Sacrament Church gigukod sila sa usa ka lalaki nga namusil. Nailhan ang namusil nga si Julius Pilitan kinsa nadakpan na ni adtong miaging buwan tungod sa paghupot og illegal nga drogas apan nakapiyansa. Ang gulo sa drogas ang hinungdan sa pagpamusil ug padayon pang gipangita ang suspect. As sa report is from Lapu-Lapu ini sila, so hindi po ta makakonfirm kung anong tuyo. Pero natay mga balita nga kani sila is involved sa illegal drugs. Yan. So musad siguro na wala may angon nga itong gitanaw karon. Initially kana lang ang ato maingon nga kana yung reason. Ang akong nadunggan ang boto dito. O nya, abi lang ko boto naligid. Nya lukapaw na indihan na tumba ang motor. Pagtanaw nako, tuwa naman ang nagdrive di na naman ni agas dugo. Wala. Gipusil ka ito. Wa to naratol ko ni dagan ko diri siya san pagtanaw niya ni barog siya diri pidpid niya. Iya di kami kay bawki siya nagpusil. Patay nang naabot sa pribadong Tambalanan ng usa ka babae nga gipusil sa iyang kapuyo. Pasado alas 8 sa gabi niadtong Biyernes, nag-away ang biktima ug ang suspect sa ilang gipuy-an sa sitio Inhan sa kanunay Panabang sa Barangay Sambag 1. Wa magdahom ang mga silingan nga gipusil ni Bong Orsal ang iyang kapuyo nga si Caridad Parantara kinsa nakaangkon og samad pinusilan sa iyang dughan. Sa pagkutlo ning balita, padayon pang gipangita sa kapulisan si Orsal kinsa misibak human sa hitabo. Maglalis mo na sila.
Sige mo nag-away. Sa ko nag-away lamang. Sa ko kabalo, kung silang giaway sa akong makanan diha. Mag-away ko na sila. Halos na nakagabi. So wagi adlaw ay gabi. Oh. Nabayay, immune lang gud man ilang away. Diha ang mga silingan nakadungog daw usa ka buto, usa ka shot. And upon verification sa diin ang biktima gidala sa Sacred Heart Hospital ug nakita nato ngadto which was announced by Dr. Consegra, Dr. Dulce Consegra, dead on arrival na ang biktima. Diin ang primary suspect nato kani si Bubong Orsal, ang iyang kalibin partner, o at large pa karon will conduct a follow-up operation on this. Ryan Sorote, News 5. Lalaking langyaw na matay human matagak sa taytayan tungod sa kahubog. Andrea Patenya, Suginlimi. Patay na nga nadiskubrihan ang lawas sa usa ka lalaki ilawom sa taytayan sa Banilad pasado alas 5 sa kadlaw niadtong Sabado. Ang namatay giila pinaagi sa iyang United Kingdom driver's license nga usa ka Jonathan Paul Harris, 29 anyos. Lakip sab sa nakuha sa iyang pitaka mao ang 6,500 pesos ug 29 Malaysian ringgit ug kining cellphone. Mato di ining bungol nga batang tigkatug sa taytayan nga si Arman, nakita niya si Harris pagkakadlawon nga nagbarag-barag na sa kahubog ug aksidenteng natagak sa taytayan. Dunay babae miila sa namatay nga kuyog nila og inom ni atong gabi una, apan ni una tungod sa kahubog. Masam ko na sila. Nyana to ang babae nga. Join us ko no. Nyana to ang babae. Sige ko no. Nyana ko na tong Korean kana siya. Na kanang mag-inom ko na sila. Nyana ang babae nga. Kanang daghan ko na kwarta. Yan ang inom sa niya, yan ang kanang laki nga. Una lang ko kuli, yan ang daman to siya kung nagbasiyo. Basiyo sa beer? Oo. Yan ni Ari ko no. Kumbinsido si Cebu City Police Homicide Investigator SPO4 Alex Dacwa sa testimonya sa batang bungol. Base sa ilang investigasyon, aksidente ra nga natagak ang biktima sa sapa tungod sa kahubog. Hubog day ko ni siya gikan aning my country mall nga nagdisco murag Oktoberfest no. Nagsusupinday og lakaw padung diri og nakita dunay nakakita nga murag molabang baka siya ning taytayan kay murag nig nagkuan no nagtapad ang ring side og kaning taytayan wa tingay sa kalabang na kuan siya inenta napandol unya pagpandol niya na ditso siya ning may slope nga bahin nga paingon jud sa sapa. Matod sa homicide, why foul play ang kamatayon ni Harris ug ang fracture sa tuong nga bahin sa iyang naong maoy gikamatyan ni ini. Ako nasubay na shot yun siya. Siya ning may bahin aning kapitan no. Pag shot ang iyang sapatos nga kanang mura og Williston maoy nasangit na da iyang medyas hangtod sa pagkatagak niya. So what yung foul play, sir? Wala. Apan daghan ang wa na kumbinsi nga ang pagkatagak sa langyaw mao ang hinungdan sa iyang kamatayon. Kining tanod sa barangay Apas miingon nga daghang mga rugby boys sa maong dapit nga kanunay mamiktima og mga langyaw. Dili gid ma'am. Numero 1 ma'am, ang wala man siguro yung matagak nga mabuwag ang iyang duha ka sapatos ug usa ka medyas. So intak unta na nakasulob lang gihapon. Ya kung diya sad siya natagak, wa siya mga sagbot nga dala ba. So kung matagak ka maningkamot migi ka makagunit ka og mga something nga kuan. Unya karon nga padong na may sauli na ay pagidugo nga nakit-an. Andrea Patenia, News 5. Nasikop sa mga sakop sa Kasuntingan Police Station sa Mandawi City Police Office ang mag-live-in partner atol sa ilang gihimong bypass operation niadtong Sabado sa gabi. Wa makaipsot sa kapulisan silang Elmo Figarido ug Davy Misterio. Diyang gidakopsod sa ilang balay sa sitio Tikyan, Barangay Banilad. Matod sa pulis human sa bypass, giimplementar na lang pud nila ang search warrant alang kang Figarido. Apan nakuhaan ang iyang kaipon nga si Misterio ug usa ka medium-sized pack nga shabu. Sud sa ilang balay nakuhaan sab sila og gagmay pakete sa shabu ug mga drug paraphernalia. Niangkon hinuon ang suspect nga tigamitan siya apan di tigbaligya og drugas. Panato na sir, karon panato na kuan. Kana sing kuan eh. Mo sa kuan wa gilabot na gid ako niya. Naligo mi nang usawa niya. Ilang gidaba.
matapos ang buwan sa Oktubre, formal na gitugyan sa nagduma sa Mactan Cebu International Airport Authority kon MCIAA ngadto sa bag-ong mudumala niini ang GMR Megawide Cebu International Corporation. Ray Pasaporte, Suginlimi. Alas 11:30 ni adtong Biyernes sa gabi gipahigayon ang handover ceremony sa Mactan Cebu International Airport ngadto sa bagong management sa tugpahanan sa Subo, ang GMR Megawide Cebu International Corporation. Matud ni MCIAA General Manager Engineer Nigel Paul Villarete nga di pa dayon masugdan ang konstruksyon sa airport kay duna pay timeline nga kinahanglan sundon sa concession agreement din ang una mao ang pagtugyan sa operation and maintenance sa existing terminal. So muna siya ang sinugdanan sa ilang pag-operate o pag-manage sa kining existing terminal November 1. Kay nalagda man sa concession agreement kung unsay mga kinahanglan usa ta mo turnover sa O&M kunya na complied naman tanan atong October 19 kunya gahapon karon kay October 31 na pirma na nato ang pag-issue na to sa notice nila nga pwede na sila mo operate, and that's why November 1 sila na mo operate at mo manage sa terminal. Sugod sab ni adtong Sabado Nobyembre 1 gipatuman na sab ang increase nga 20 pesos isip terminal fee gikan sa naandang bayranan sa mga pasahero nga 200 pesos. Challenge sa GMR Megawide sa ilang katakos sa pagpalambo sa tugpahanan nga mahimong world-class airport nga ikapasigarbo sa mga sugbuanon. More importantly, kanang yung efficiency nga tumukuha sa private sector. So we will be expecting and will be demanding from them, of course, improvements in operations, convenience to the passengers, overall experience to the traveling public. It will be greatly improved, much more than what the passengers were experiencing before, no? And hopefully. Ray Pasaporte, News 5. Dagag pagtulunan ang nakutlo ni Governor Junjun Davide atol sa iyang pagbisita sa nasod sa Japan niadtong mayaging semana. Mutambong sab ang gobernador sa mga kalihukan sa kalungsuran ug syudad sa amihanang Sugbo alang sa Typhoon Yolanda commemoration activities. King Perez, Suginlimi. Gipadayag ni Governor Junjun Davide nga nakat-on siya mahitungod sa problema sa pagbaha sa Sugbo nga nasgutan sa labing uwahing Metro Cebu Development Coordinating Board meeting sa wa pa siya mibiya sa Sugbo aron mularga sa Japan. Das la reserva ipakatong converter ang katong mga rain dito katong mag-flood sa ila. So ipakita mo dito. Bisan og nakakita siya kung unsay mga modern technology nga makasulbad sa mga suliran sa usa ka progresibong lugar, alang niya nga di niya mapatuman ang samang kalambuan sud sa iyang pagduma. Magagad lang siya sa pagpatuman sa Mega Cebu Vision nga gitun-an sa Japan International Cooperation Agency nga alang sa kalambuan sa mga LGU sa Metro Cebu. Gipanglantawan nga makabot ang maong tinguha sa usa ka sustainable urban development sa tuig 2050. Everybody knows. That's why we have that Mega Vision, Mega Cebu Vision up to 2050. So hopefully, sa wala natin dali, kanang atong masugdan, we're trying our best here ang Mega Cebu. Mutambong sab si Davide sa mga commemoration activities sa usa ka tuig nga kasumaran humanigo ang bagyong Yolanda karong semanaha sa amihanang Sugbo. Lakip ini ang usa ka programa sa Dakbayan sa Bugo karong Biyernes. I-turn over sab sa SM Foundation ang 200 ka mga panimay ngadto sa Bugo karong Domingo. Muduaw sab siya sa mga relocation site sa Bantayan Island karong Sabado. Hinuon giangkon sa gobernador nga bisan pa nga adunay mga pondo alang sa relokasyon o adunay napabarog nga mga relocation sites doon gihapoy nagpabilin sa mga danger zones. When we are trying to address it, we have a lot of convincing people. It's not really that easy to convince people to move. Imagine they've been there for so many years and we tell them to move lang. I hope hopefully kinabunga ito magkaigsunan but we realize also the danger that they're facing. King Perez, News 5. Bisan
Bisan pa man sa pag-usab-usab sa dagan sa panahon kagahapon ug niadtong Sabado, wa kini nakapugong sa mga tao sa pagdagsa sa nagkadaiyang samang. Dunay mga lubong nga giduaw, dunay say wala. Ang mga okasyon sab nakahatag og kahigayunan sa mga kabataan nga makakwarta. Andrea Patanya, Sugin Limi. Full force ang mga pulis, barangay tanod, traffic personnel ug emergency responders sa pag-atiman sa mga panginahanglan sa publiko sa mga samang. Striktong inspeksyon ang ilang gipatuman sa mga ganghaan, di ilang gipangrekisa ang mga bag sa tanang musod. Bisan pa man sa mga pahimangno, daghan gihapong nakumpiskang mahait nga hinagiban, gani bisan nail cutter apil nga gikumpiska ug ilimnong makahubog. Alang ni nang Lucita, kinahanglan gyud nga di angay kalimtan ang mga kabanay nga mataliwan na sa laing kalibutan. Dili yun na nato'y kalimtan kay kanag po mga adlaw mo yun na ilang adlaw mo nang bisag tua ka sa layo maabot yun ka kay imo yun ang tultulo ng imong mga kaliwat nga nangamatay na. Dunay mga bata nga naningkamot aron makasapi, pinaagi sa pagpanguha ni ining mga kandilang upos. Dunagyoy mga maro, kay manguha og mga kandilang bag-o pang gidagkutan inig talikod sa tagtungod. Maglumba kinig dagan kun makuhaan sa video kay mahadlok dakpon sa mga pulis. Lahi ang racket ni ining 13 anyos ki si Manuel kay magpasugo kini sa mga tagtungod sa pagkatkat sa mga apartment type na nitso sa pagdagkot og mga kandila. Gawas ni ini maglettering sab siya. Ay, may raman. Mo sa kadlaw ba? Mga kuan gatos kapin ano. Yan sa amin nimo. Ako na ipalit. Palit o. Og ugas niya. Ako natag ko mama. Gibisita sab sa news team ang pipila ka mga lubnganan sa mga prominenteng tao. Sama ni anhing Attorney Noel Archival kinsa giambush patay sa lungsod sa Dalaget ni adtong buwan sa Pebrero. Hangtod karon wa pa malutsi og arrest warrant ang mga opisyal sa Highway Patrol Group nga gitumbok nga suspect. Gihalaran sab og mga buwak ang nitso sa kanhi hepe sa Alcoy Police nga si Inspector Crisanto Abelia kinsa gipusil patay sa konsehal sa Barangay Poblacion Alcoy ni adtong buwan sa Agosto. Gihandom sab sa iyang mga kabanay si Ella Joy Pique ang batang gikidnap ug patay. Nasayran nga gipawaysa ang giingong suspect sa iyang kamatayon nga si Belia B. Santos. Duna say mga nitso nga nagmingaw sama sa bag-o lang gilubong nga si June Cañete ang inilang florist sa Subo nga gipatay bag-uhay lang. Tagsa ka kandila ang gipang-ugsok sa matag nitso sa mga biktima sa panagbangga sa duha ka barko sa may Lawis Ledge ni atong miaging tuig. Base sa finding sa Special Board of Marine Inquiry, ilang nasuta nga parehong sada ng Philippines Pan-Asia Carrier Corporation nga maoy na nag-iya sa MV Sulpicio Express 7 ug ang To Go Group Incorporated nga maoy tag-iya sa MV St. Thomas Aquinas sa panagbangga sa duha ka mga barko ni atong miaging Agosto 16 tuig 2013. Apan kapin usa ka tuig na lang ang nakalabay, wa paghapon nga priso ang mga kapitan sa duha ka mga barko. Nagsarasab ka mga kandila ang makitaan sa mga nitso sa mga biktima sa nalunod nga MV Princess of the Stars ni atong Hunyo 21 tuig 2008. Ni atong Sabado sa gabi, diriyot nga nagkagubot ang mga tao sa Pardo Public Cemetery dihang nakadungog sila og sipa nga buto tungod sa mibutong transformer. Hinungdan nga bugtong mga kandila ra ang naghatag og kahayag sa tibuok samang. Kung ano to, mientras nandong nagbantay mi nga rin, naray ni butog kalit ba niya. Kuyawan gani mi ato, nagtuon na accidental ba or nagipusil pero magkuha na mo transformer man na siya mo na bandayan ng mga na brand out nga tusod. Pipila ka politiko sab ang mipahimo sa kahigayunan pinaagi sa pagbutang og streamer pagpahibaw nga nanghatag siya og libreng tubig mainom. Andrea Patenia, News 5. Miadtong adlaw sa mga kalag, gihandom ang kapatayon sa mga veterano ug mga kanhi pulis nga namatay sa serbisyo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Usa sa nakala sa linya sa trabaho si P.O. Herlito Estremos kinsa gikulat og gipusil sa mga tulisan sa migang tuig. Kining hulagway sa iyang lapida ang bugtong kabilin sa iyang pahiyom. Di layo sa nitso ni Estremos ang magilubngan usab sa mag-agaw nga pulis nga silang PO1 Anthony Gonzales ug PO1 Ray Gabutan nga giingong nag-unay og pinusilay. Of course, kanang sakit gud kayo. Most especially kung nagkakuyog mo for ups and downs sa panerbisyo. Sakit gud na siya. But as a apat na minadong kapulisan nga ang risgo sa ilang kinabuhi ang kabahin na sa ilang gipanumpaan. Sakripisyo alang sa pamilya, sakripisyo alang sa uban. Apan ang labing labaw sa tanan, maong sakripisyo alang sa nasod nga pwede sad nimong ikamatyan. Apan angay usab ikaw nga pahalipayan.
Din sa Veteran Cemetery, sagad gipanglubong ang mga sakop sa PNP ug kasundaluan nga dakog gihimong sakripisyo alang sa kagawasan. Usa na niini ang amahan ni Tring nga usa ka Second World War veteran. Dako ang iyang pasalamat sa iyang amahan kay kundi tungod sa iyang maayong pensyon, di sila magmalampuson mag-igsuon. Mao na lang kini ang bugti sa sakripisyo sa iyang amahan alang sa nasod, ang pagsiguro nga ang mga nahibilin mapahimutang lang gihapon. Although dili kaming 5 professional, pero kaming 2 kababay, nahimog yung professional sa ilahasang pagsuporta namo, pagpaningkamot, bisan gamay ra ilang pensyon. Kaya nag-start raman sila sa gamay nga pensyon, unya ang pibaw, bag-o ra na siya nagpensyon. Ryan Sorote, News 5. Mayor Michael Rama mipadayag nga premature pa ang pagbutag nga disqualified ang lowest bidder alang sa pagtukod sa City Hospital. Sumala sa usa sa mga sakop sa Bids and Awards Committee, initial assessment pa lang ang ilang gihimo. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Gihulagway ni Mayor Michael Rama nga premature pa kaayo ang migawas nga report nga na-disqualified ang WTG Construction Incorporated sa post-qualification sa bidding process. Migawas ang report sa usa ka mantalaan nga na-disqualified ang WTG tungod kay nagkuwang kini sa mga dokumento sa post-qualification alang sa pagtukod sa bag-ong City Hospital. Apan matod ni Mayor Rama, nga pa siya nadawat nga report gikan sa Bids and Awards Committee, gawas lang sa report nga ang WTG Construction mo'y makakuha mo'y pinaka-lowest bid price. As far as I'm concerned, what is out? Why should we talk about out when I have not even received anything? Okay. Mapahong itag kanang ending up. We do not wish a GMR matter that will affect, and then it will all get into pagkuman niya this. We might be kanibang eating our own words. Samtang ang usa sa mga sakop sa BAC nga si Attorney Joey Daluz nagdumili sa pagpamahayag sa disqualification issue. Apan matod niya, ang migawas nga report usa lang ka initial assessment. Ang procedure manggudwa pa manggud mahuman, no? So therefore all things are premature as of now, no? There is no final decision, and the final decision will come from the mayor being the head of the procuring entity. Upat ka mga construction firms ang may qualify alang sa bidding nga mao ang CE Padilla, EM Cuerpo Incorporated, SCDI Construction, ug ang lowest bidder mao ang WTG Construction. Ang second lowest bidder mao ang SCDI Construction. Leslie Caminada Vistil, News 5. Subling may bisita sa Sugbo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte, isip guest of honor sa kapulisan sa PRO 7 alang sa mga graduate sa motorcycle riding course sa Highway Patrol Group. Subli sad niyang gimakak nga mudagan siya pagka-presidente sunod piniliay. Andrea Patenya, Suginlimi. I can work with you, and if there's anything I can do for the PNP all over, I'll do it. As long as it is in connection with your duty or duty connected. Wala kayong problema. I will take care of you. Salamat. Nipasalig si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga hatatan niya og legal assistance ang mga pulis sa Rehiyon 7 kung mag-atubang og mga sumbong tungod sa ilang pagpatay og mga kriminal atul sa mga lehitimong operasyon. Bukas nga mipadayag si Duterte nga uyon yun siya sa extrajudicial killings. Kay nasagmuyo kini ni atong prosecutor pa siya, diin magbalik-balik ra sa ilang sa ang mga dinakpan human makapiyansa. Hulga sab ni Duterte nga kun mutabang siya sa mga pulis nga makapatay in line of duty, siya sab ang magpahipo sa mga pulis nga kriminal. Lahat dyan, biski magsaan ka magtanong. Pag magtanong niya sila, Mayor, police ako ng Leyte, ganito. Sabi ko, is there anybody helping you? If not, then I said, basta duty connected to. Pero pag magdakaw-nakaw dyan, mag-hold up kayo ng Manila, putang ina, papatayin talaga kita. Don't do that. Doon sa Davao, ay di ako magyabang. Basta pasok ka ng droga, pati itong mauna ka talaga. Ang pagbisita ni Duterte dinhi sa Subo, subay sa imbitasyon sa PRO 7 nga himuon kining guest of honor atul sa graduation sa ilang executive motorcycle riding course sa Highway Patrol Group. Gani gihatagan pa niini og 650cc Yamaha big bike ang nag-inusarang babae nga partisipante nga si Police Superintendent Maria Cristina Monte.
Gihimakak ni Duterte nga usa ka publicity stunt ang iyang pagsuri-suroy sa mga lalawigan alang sa iyang presidential campaign ug muy klaro nga buot na gyud niyang muritiro sa politika human sa iyang termino karon. Tumunglang niya sa paglibot-libot mao ang pagpasabot sa publiko sa mga advantages sa usa ka federal government nga iyang giduso karon. Tagal na akong nasa public service and I'm not getting any younger. Marami na akong medical issues. Sabi ko itong isa yung spine ko I cannot even ride the motor again kasi sabi ni doktor, isang simplang pa din bako magulay ako. Forget about yung presidency. Ayaw ko talaga. I do not covet it. I do not want it. I do not need it. I'm tired. One is that actually, first is I am not interested. Second is I do not have the money. Dugang ni ini nga buot niyang mo-retire sa Sugbo sa iyahang mga kabanay sa lakbayan sa Danao ug gani dihang gipangutana kung unsa iyang buhaton ini retire. Magdagdag ako ng asawa ko. Pag hindi mo na wala malaos ka. Total may ano naman yung medisina ngayon. Aplenty. Enhancing the performance of an old man. Andrea Patenia, News 5. Patay ang usa ka lalaki human mabanggai sa gimaneho ining motorsiklo sa usa ka minibus pasado alas 3 kagahapon sa hapon sa mga Barangay Puente sa lungsod sa Carmen. Ang biktima nailhan nga si Alvin Kumingking, taga Barangay Corazon, Katmon, Cebu. Matod sa mga nakita sa insidente nga kalit nga mi-overtake ang biktima sa gisundan ining auto nga paingon sa syudad sa Sugbo. Nasaghid ang motor sa maong auto ug wa na makabawi. Hinungdan nga nalabang siya sa pikas nga lane ug nabanggaan sa minibus nga gimaneho ni Rogelio Padilla. Dead on the spot ang biktima dihang nalatayan sa ligid sa minibus dihang nalagpot. Way nakuhang driver's license sa biktima, ingon man rehistro sa motorsiklo nga wa sa plate number. Nakamugna og huot sa dagan sa trapiko ang maong aksidente kay wa dayon makuha ang patayng lawas sa biktima. Nalatayan siya sa ligid sa minibus. Karang minibus na lugar naman ang diri sa plate. Ilikay ba niya? Ano man niya madam? Kasi sa mga kwan, pusog-pusog yung dagan sa motor. Diretso man siya dito pagkahapak sa pikas side sa kwan. Sa minibus. Overall, Attorney Georgia, nindot paminahon nga malinahon ra ug hanay ang pahimutang no sa ni aging kalagkalag ug adlaw sa Santos. Yes, that's good kay. Syempre no, we should also remember that the reason that that day is for our dearly departed. So we should also respect them so that dapat di puta maghimog mga binuang. Atong i-congratulate ang kapulisan ug ang atong mga opisyalis sa pag siguro nga way mga kadaot nga naitabo. Peace and order. Yes, that's right. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Darang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!